gali ng uyab nimo kay maot kay motor oh. Pagilom ragud mo. Hilom. Di man ko arte ba? Bisig unsa pang motor sa kong uyab, okay ra sa kuha. Ang importante, tinuod among gugma. Motor bata. Hi, excuse me ma'am. Kabanlo ko napaabot kag masakyan diri ah. Oh, ay nagtingog dira kay klaro na kay sa imong forma pero anyways, nako introduce mo ali diri ah. Dali ma'am. Mao ni siya si Honda Click. Kita kaning telescopic. Grabing hamis sa kayong pa. Pero anyways ma'am, mas hamis jud ning mags niya. Hilux mags. Sino po kina siya? Pwede ka manamin dira ro makita imong kagwapa. Kita kaning flat seat cover, komportable ka nilingkuran pero kabalo jud ko nga pwede ra po ka masabak sa kuha. Unya, ma'am, kita ka ni wala side mirror no. Di na mo ko gusto mo lingi sa uban kay gusto na ko ikaw ra kong tutukan. Magaling kang kupal ka. Tutukan na pangutana kung fully paid ba? Ay, fully paid ba? Kay ikaw ganahan ka mo sakay dili fully paid ang motor. Okay, ani ha. Wait lang. By the way, usa ito yung name ni mo? Hi, Jay. Marky. Put that in your mind, okay? Wala tayo alarma ni sa LTO. Given by the benefit of the doubt, wisag wala ka ng utan, ha? Ano yung resibo niya? Pagpalit na ako, impas ritso. Oh, kita niyo mo kung sa pangalan. Wala lagi na inabasa ha. Paligog po nito, pre. Isa pa ma'am no, nakanindot sa ako ang miyo ay hamloy kay na padaganon. Magdepende na lang na sa kung kinsa akong pangkason. Hayop ka talaga! O yan sama, nasa juga gusto mo sakay? Hindi na ma'am. Sorry ha, pero nagulat mo ko sa kong uyab. Ingon ni mo! Let's go pre! Uyab na pre! Tingnan no, ang uyab ni mo na may ingunana nga motor, na ingunana nga lowered nga click, na mga ingunana nga feature. Ay, dili mo ko na mag-matter sa mga palangga dyan ako kong uyab. Unsa? Palangga daw pre. Unsa palangga dili ko mutuan na kay wala naman karoy loyal nga babae. Pagdepende naman na sila kung unsa gwapo ang motor sa lalaki. Dili, loyal dyan ko sa kong uyab. Kung loyal kasi mong uyab asa man siya ano gipahulat-hulat man kadiri ah. Tanaw na to na be, compare na to na yung motor sa mua. Naman nung tami nga anda mo hatod sa imo ha. Kung dakli ko lower din ah. Mayo Padulong naman daw siya. Padulong asa lagi ang padulong asa man. Kinsa man na? Ay, nana si Love. Love? Si Love? Hala ka! Pinang Honda Click pre, gibanggan! Kulira tawa na pagtarog drive ba? Saan ni bata na wala pag ina-empas pero padung na may empang. Sorry boss, kayo amo gi-break akong motor. Na maun na! Ganina ra ka love. Ganina ra, Love. Sorry ha, nadugay ko. Nanghinlo pumangugog ani Doro. Ikaw ba sure jog ka love ni mo ni siya? Sus kumaw na imong pilion. Wala man masakiton. Tanawa rin yung motor ang tarong ba din giskat stipan? Napay side mirror pre isa ra ka buok. Ay na, love is blind jud ay. Ilumay ni mo ni pre, ilumay ni mo. Wala pasi na lang be, pasi dire, pasi lang pre, balik ang turnuhan na. Sa muban ko ayo na nagali ang uyab nimo kay maot kay motor oh. Pagilom ragud mo. Hilom. Tama di ay. Nakalimot ang ingon ninyo. Nga. Nagdi ko arte ba? Bisig unsa pang motor sa kong uyab, okay ra sa kuha. Ang importante, tinuod among gugma. Emotional damage. Tara na, Love. Pastilaning goma, abinat kong sa'yo. Nga pre, magilog-ilog pa ka. Dili na. Murag nabukgan ko tong storya ha.